Linya na, linya. Ikaw ang moderator. Linya, brother. Bagisi. Linya na, be. Ang mulapas, ang mugise. Bago tayo ng mga. Sama na, basketball court. Butangan na nastunga. Okay. Ang atong listahan mga ito. Oh. Alam sa inyong kasayuran. Ang atong speaker karon ang depensa sa inyong pangutana. Speaker gikan sa Iglesia ni Cristo. Ang moderator ang iyang religion under sa Romana Katolika, Apostolika. Pero karon ka moderator, wala ko religion. Open forum. Ang bisita ora. Okay. Ang open forum. Sihan nyo ang mga questionnaire na sila mula pa sa Marquis Online. Paglikay sa virus sa inyong laway. Tama po, tama. Oh, wala pa kumutong klasa, hindi ko kumatagdan. Ako nang likayan, ana. Okay. So, just to respect the role of the floor. Okay. Ang atong respondent karon, Iglesia ni Cristo, ang pangatana, bisagin sa lang mautana. Apan bis sa tema. Okay, bis sa tema. Bis sa maglayang. Ang atong bisita mo tagana itong priority. Tagana itong priority. Salamat. Ika tuloy ka ng utana. Magkawayan, San Pedro de Bao, Adesino, Bundok sa Katoliko. Mayang hapon, Brad. Inaubod, boss. Salamat kinyo ganina na nag-moderate ka na mo bisag pareha mong stand. Salamat ko. Okay. Una na kong gitawag ko ka pangutana, Brad. Kanina, ningon ka na ang tanang na bautismo ang ibutang diya sa iglesia. Sakto? 12:13 sa unang Korinto. Okay. Nabo mo'y sakop nila sa inyong iglesia ng mga bata o mga masuso? Ha? Nasakop sila sa way bunyag? Ang sabi, Brad? Nasakop ba sila sa way bunyag? Wala pa, bata pa man. Wala pa. So nasakop sila sa way bunyag? Tungkol sa ilang mga ginikanan ni Iglesia ni Cristo. Pero nasakop sila sa way bunyag? Sakop anak man sa... O isang sita sa Biblia, kapitulo, versikulo nga, pwede kang masakop sa iglesia sa way bunyag. Yan eh, sama sa Iglesia ni Cristo mo, tukag sa dili, kauban sa usa ka panimalay. Oo. Ako nang utanag, kauban boss. May tubag na ko, Brad. Oo. Ako pangutan na usang sitas. May tubag na yun ako. Kauban sa usa. Walay sitas. Walay sitas. Very good. Oh, walay sitas lagi. Walay sitas. Uy, walay sitas ba? Walay sitas. Wala lagi sitas lagi. Tanpatuan o tawag ana o payagan ng bautismuhan. Kuning yung wag ito si Mr. Damos Dominguez. Okay. Kanang term katawan o yung natural form na sa tao. Okay. O yung kung ka na ang bata tao. Okay. So o yun kung ka na ang bata bunyagan. Wala, yung kasulat. O yun siya ang tanang tao. Ba't nga nagmantika? Gipainitan na. Siya ang bata tao. Okay. So at bitahon yung karoon na ang bata bunyagan. Wala na kasulat. Wala, di ko ulo kayo na kasulat eh. Lagi. Pero, bisa ko ay nakasulat. Pero Let's ang bata tao. Okay, bisa ko ay nakasulat ang bata tao. Okay. Para sa asa man ang bunyag sa tao sa ayo. Sa tao, nakasulat eh. So yun, karoon na ang bata. Pwede bunyagan. Wala yung nakasulat. Para si Osaya. Abay sa kapusan. Next question. Sa pagkadala mo din ito, yata ko Sado na, boss. Gisa na, gisa. Gimantikaan na, gimantikaan. Last question. Kining kitawag o bautismo na nakasulat sa Biblia, mao ni inyong gisunod. So kung walay mabasa, di niyo sundod. Bautismo? Di ba? Kung walay mabasa sa Biblia, di niyo sundod. Ay, bautismo lang. Ano yung bautismo lagi? Kung magbautismo nga dili mabasa sa Biblia, dili sundod. Kung saan ang bautismo? Bautismo na gani atong giskutan. Mo lagi na mo ang giskutan ng kanina. Lagi. So kung dili mabasa, bautismo ka o dili mabasa, di na sundon. Sundon nila. Wala ko may mo dili mabasa ang bautismo, nakabasa pa. Kanina man god, sa imo ang mga tubag kanina, way mabasa. So, ni assume ko o ni presume ko na ikaw sa imong baruganan dili mo mosunod kay way mabasa. Sabay sakto. Sabay pabasa nimo. Sakto ba dili? Lagi dili sa. Very good. Kasakto man. Sabay pabasa nimo. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, versikulo nga ang mga bata dili munyagan. Oh. Ano akong tupag, Brad? Asa? Mabasa yung ano. Oh, walay mabasa lagi. Ribat ka. Diba, tumedit. Way mabasa. Way mabasa. Huwag may mabasa. Ay, mo
basa. Inyo kay basa. Huwag mabasan. Tawag basa, huwag bugyan. Kamo ng hilom ko. Okay. Ang bata tao dili. Kala ko mga igsuon. Ang bata tao dili. Sa iglesia. Sana iro. Sana iro. Kaya kayo ang ang ilang mga bata ko no sabok sa ilang iglesia pero way bunyag. Pero ang iyang gibarugan, mamahimo daw sabok ang tanang gibunyagan gibutang diha sa iglesia. Kunya nagbutang sila og tao diha sa ilang iglesia away bunyag. Nadi pagano ni membro ani mga igsuon. Agay. Kaduhang punto. Sumala sa gitawa wala masukat sa Biblia ang bata tao. Inyong anak ko, mga pagano. Lohika. Pagano ka na magsimba o mga manikin. Logic, it is an art and science of correct reasoning and correct thinking. Papatay kami namin yung fallacy of silence or fallacy of consecutor. Kami masimba mi anda wala man miingon. Amahan na mo naka sa tutuan ingon na mo amahan na mo naka sa langit. Sagot ka. Kasama ito ang kisulat sa Mateo 18:19 kag giparukan sa kunikala sa mga tawag ng membro sa Iglesia ng Cristo Manalo nagpamatuod siya ng ang kunyang alas sa nagkatawan niya sumala pa niya matudluan ko no ang putang tingala ko ani pareha sila ni Mr. Marcos ang labay nila Agay. matudluan hindi lang kita makatudlo ang makatudlo ang Diyos. Oh. Tingala ka Isa na pod mo gisa. Sado na pod. naghatag og mga punto ni Krista kasumala pa nila yung paminahon sila ang gatuban sa Biblia. Di sila matuog kuno kay ang bata di matudluan. Question sumala sa Biblia, matudluan bang bata? Ano ba utan ng Biblia? 28 si Jesus bitubago nakadungog ako. Wala ba dai kamo makabasa nining bahinas kasulatan nga nag-ingon. Ang mga bata og mga masuso gibansay mo sa paghalad sa hingpit na bagay. So ang gibansay gitudluan. Bansay pala dito luan. Ang bata ba? Kunyagan kayo ng pagto? Ato pa Bansay pala dito luan. Bansay pala dito luan. Ay. mga bata nga natuog ka na ko. Wow. Biblia ninyo na ay pagtuo. Oh. Gisa na. Tingog. Tingog ba tingog? Ang mga mayubiton ng mga tao. Pero niyan kung sila ka sila Biblia. Unsa may tawag ni Abdo mga tao nga mayubiton ng Biblia? Tingog, tingog, tingog. Ala na anapod. Ayay na anapod. Sa kalibutan, isugin na nakamunga mo ani ang mga kaaway ni Kristo o anian na karon ang dagang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nga dagay natapusan. Kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundo. Busa namulag sila kanato. Kung inuod pang ato sila magkauban, magpatiyon to sila kanato. Apan namiyak sila aron mailagayod na sila dili kauban nato.